Self-awareness. Ako gihuna-una ni kay sa mga batanon, kinanglan mag-concentrate yun mo una kung unsa ang inyong gihuna-una nga bilang bag-o pa nga nagtungha sa kalibutan. Kami mga naman, mga idara naman. Kamo kung sa itlog pa, bag-o pa na sugod, dugay pa sa mapisa. Kami kapit na. So, kinanglan ang inyong foundation ato nga isugod sa inyong self-awareness. Okay? Unsa man inyong pagsabot sa self? Galingon. Okay, sa Bisaya, no? Galingon yung sarili. Yung awareness. Unsa na sa Bisaya? Unsa ang Bisaya sa awareness? What is that? Awareness. In Tagalog. Aware. Aware. Self-aware. Are you aware? Yeah. Around environment? Andam. Aware of your future, ha? Andam. Oh, pangandam. Pangandam. Oh, pangandam, no? Aware. Oh, Rana. may terminology nga. Murag Rana. awareness. Oh, self-awareness. Sa Bisaya, dili ko ka straight sa pag... Kanina may nadumduman ko nga terminology sa Bisaya, malimot na po ko. Dali amang ko malimot. Si Pastor ato na. Pastor, unsang awareness sa Bisaya? Bantayanan. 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 Nakabantay, no? Awareness. That's the term. Babae mo nga tinuod, lalaki mo nga tinuod. Oh? Wala kin mo kaayaw na kahuna-una kung lalaki mo tinuod. Kaya uban, lalaki, pagdako na, sablay na dayon ho. Magkitew-kitew naglakaw. So you are aware nga ang inyong identity female o kamong mga lalaki gyud. So aware kamo kana. So sa creation, in the beginning, man was created. No? Created. Ang pulo nga created out of something. Out of something created, no? Muna sa ang gitawag nga creation. So, ang tao gigikan sa abok from the dust. The Lord formed it into His likeness or image, breathed into His nostril the breath of life, and became a living soul. So, we are soul. Kita mga kalag nga buhi. Ayaw mo pagtuo nga may kalag nga adto sa langit kay hukman sa impyerno. Wala. Spirit lang itong balik sa Ginoo. Ang full fleshly manner will go back to the dust. Muna siya ang state of the dead. So, aware kita nga human being kita o lalaki kita o babae po ang babae. And that is awareness. Another thing, unsa pa sunod nga awareness? Ha? Mag-aware ta sa unsa ta? Mangutana ta. Ang question mo ni, are you aware of your life? Aware ba mo sa inyong kinabuhi as self-awareness? Base ang uban, gauna-una nga buhi, pagkabuntag, napuma na, no? So, hindi natin alam kung what is life in our awareness. Life at its best. So, okay? So, aware ba mo sa inyong kinabuhi? So, natay pangutana. Kay buhi man ta nga gibuhat as human being, aware ta sa atong life. Unsa man ang life? Ang definition sa life. What is life? Ha? What is life? Naboy. In its definition, what is life? Life is a special creation of Ha? God. Life is a special creation of God. Life is? Life is a special creation of God. Oh, life is a special creation of God. Nito kayo nga tubag, no? Life is a special creation of God. Correct? Why? Why? Because God is life. God is love.
Why are you here on earth? Una-unahan niyo na mga batanon, ngano mga natawo mo sa kalibutan? Unsa may kay tumong ngano gihatag man mo sa Ginoo sa inyong inahan amahan? Ngano man niya mo ron? Maura ni lipay-lipay ta, uban-uban ta sa diskuhan. Para mag-alagad sa Ginoo. Oh, correct. Number 1, alagad sa Ginoo, no? Alagad. Isa sa purpose na niya, alagad sa Ginoo. Okay? O sa destiny na to, o sa atong existing, o nga nung nag-exista, kay may naatay responsibilidad. Nga nung nag-exista sa kalibutan, aron lang mag-enjoy sa kalibutan, unsa gid ang atong job description or ang ato nga responsibilidad going to destiny. Nga nung nag-exista. Okay? Nag-exista sa kalibutan, ingon niya, kay mag-alagad ta sa Ginoo. Mga nindot kayo inyong mga gipanguna-una, nindot kayo inyong mga answer. You are always correct. Nag-exista sa kalibutan kay ang isa sa atong tumong sa destinita, isa sa atong goal nga nung eksista, pag-alagad sa Ginoo. Number 1 na, spiritual. Pag-alagad sa Ginoo. Unsa pa? Ngano nga nag-eksista sa kalibutan? Ngano niya man ta diri unsa gid atong unsa man yung una-una, magtigulang ninyo. O maminyo ka mo. O sa katapusan sa inyong kinabuhi, unsa man ninyong ginauna? Ngano nag-exist mo diri? Para mamatay? O para magkaon dayon? Born to eat, and then after how many years die? Ano lang. Number 1, nag-alagad. So, na ko'y mga gisulat dire. Okay? Nga naman, nga nag-exista. Then, unsay purpose nato, unsay ang atong destinasyon, unsay mga obligation nato o atong mga responsibilidad gano nag-exista sa kalibutan. Ang ako na research, ngano nag-exist kita sa kalibutan, tungod kay natay life, ang ato buhaton, ngano nag-exista, maguna-una ta about sa unsang aspeto sa kinabuhi. Okay? 4 aspects. 4 ako mga teksto ginapangbasa, may unique nga teksto, daghan ni siya mga support for kining ako na ganahan. 1 Corinthians 10:31. Basa Asle, na kayo na? Basa be? Sige. 31. Tagalog. Sige. Tagalog na. Sige. 1 Corinthians 10:31. Kaya gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Nindot no, ang Tagalog lang di ang maka-express ato maayo. Anong sinasabi?